Formal na nga giablihan ang Batang Pinoy Games 2025 sa General Santos City. Nga gipangunahan mismo sa duha ka greatest Filipino athletes, Manny Pacquiao ug Heidelin Diaz. Ang maong aktibidad gilaraw sa Philippine Sports Commission nga mas mapalambo pa ang sports tourism sa nasod. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gisugdan sa usa ka grand parade ang formal nga pag-abli sa Batang Pinoy Games 2025 gikan sa National Highway sa Barangay Kalumpang padulong sa Acheron Sports Complex sa General Santos City nga host city sa maong aktibidad. Bisag giulan, wala kini nakapugong sa mga delegado gikan Luzon, Visayas ug Mindanao nga mosalmot sa maong aktibidad. Lakip dinhi ang mga delegado sa Pasig City nga nahimong overall champion sa milabang tuig. Lakip sab ang Baguio City nga nahimong second placer ug Quezon City nga third placer. Usa ka grand confetti shower sub gikan sa chopper ni 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao ang nagpa-excite sa mga mitambong. Nagsabwag sab og tubig pinaagi sa water cannon ang Bureau of Fire Protection. Bibo ug mabulokon sab ang performance nga gipakita sa mga atleta sa stage. Isip sinugdanan sa pagsugod sa dula, gipangunahan mismo ni Manny Pacquiao ug first Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz Naranjo ang torch relay ug quadron lighting. Mga batang Pinoy, I challenge you. Train harder, play smarter, compete stronger, respect your coaches and your opponents, and in every victory or defeat, always honor God. They need to enjoy the competition, enjoy Batang Pinoy, enjoy the moment and do their best. Kasi nag-training sila for this and do their best for LGU and for themselves. Ang pag-abli sa Batang Pinoy Games, gisundan og grand fireworks display. Beautiful! World class! Congratulations! Na-elevate nyo yung level ng Batang Pinoy. Mahirap tumbasan to. Mahirap to. Napakaganda. Sana tuloy-tuloy hanggang matapos. Gibana-bana ang moabot sa 25,000 ka mga delegado nga gilangkuban sa mga atleta, officials ug coaches ang misalmo sa Batang Pinoy Games 2025. Gipaniguro sab sa Gensan LGU ang seguridad. Lakip na ang mayong kahimtang sa mga delegado. Sa atong mga atleta, so makaasa mo nga naamo sa maayong kamot dinhi sa lugar namo sa General Santos. Kita ninyo bisan gabi, bisan kadlawon, nagatuyok ko sa inyong mga billeting area para ginasiguro nako ang inyong seguridad. Matod sa Philippine Sports Commission, ang pagpaygayon sa susamang national sporting events sa mga probinsya, paagi aron mapalambo ang sports tourism. Napopromote yung probinsya, yung city ng Gensan sa buong Pilipinas. Sports tourism. Ito po, sports tourism. Ang angkla natin dito, this is the foundation of sports in the Philippines. Tabangan sab kuno sa gobyerno ang pagtukod og mga regional sports training centers sa mga probinsya aron daghang mga batang Pinoy ang makatrain sa sports. Paagi kuno kini aron makabaton og daghang Olympians. Gusto ko makita yung mga bata mag-grassroots level sa paligsahan para maangat natin yung antas ng paligsahan ng sports sa Pilipinas. It took us 96 years to win our first gold. It took us less than 3 years to win 2 more golds. Yan tatlong medalya na yan, pag may batang Pinoy ka, kung meron ka mga host katulad ng Gensan, mas marami yan in the next few years. Isa sa inyo ang magiging kampiyon ng mundo, batang araw, balang araw. Mabuhay ang batang Pilipino! Mabuhay ang atletang Pilipino! Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.